Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O karon atong i-upload ato ang Palamay Drama Compilation Part 118. O pasensya jud mga listeners no, na nadugay jud tag upload. Naka-upload ako gahapon mga listeners nga ako lang gibalik kay copyright jud no. Nga akong giusab karon mao to nga gi-edit na pud nato og balik. Wala jud ta nakadayon og upload gahapon kay copyright ta listeners no, pasensya jud kayo. Og magbasa din ta sa atong mga comments no, parang makasugod din ta sa atong drama. Atong basahon ang first comment si Dilsam99. Mayong hapon sir, idol, abangan gud nako pirmi imong nyo upload. Salamat. God bless you and family. Lingaw na pud ko paminaw while nagtrabaho. Ganahan ko ani ni Dilsam99 kay paspas kay mo comment no. Salamat jud sa imo Dilsam99 sa imong perming pag-comment nga mao jud na ato ang basihan sa atong pagbasa sa atong intro vlog no. Salamat jud kayo sa imo dia. Si Rigi Birahe idol, salamat ya Rigi. Si Oscar Abaydog, salamat na sad idol og makalingaw jud ko sa imong balak dol. Salamat jud Oscar Abaydog no, naa jud ka permi pod ka paminaw sa atong mga drama. Ang kaduhang comment ni Dilsam99, salamat permi ko nimo, shout out. Hindi ko man sa Palamay ay drama. Full support ko nimo always. Usbon ako Dilsam99, salamat jud sa imong kanunay nga pag-comment no. Naa jud ka permi ka paminaw sa ato ang Palamay drama. Ug sa imong pagwalay skip pod, salamat jud kaayo. Si Virgilio Balanay, salamat na sad idol, lipay na sad kami. Ganahan minaw sa imong new upload, makatawa na pud mi sa mga drama, birahe idol. Salamat kay kanimo Virgilio Balanay no. Diha sa Surigao Sur, usbon ako, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong nga drama. Si Belvina Tapalis, thank you sir sa another upload sir, ug naa na sad koy lingaw ani. Padayon lang jud pirmi sir, naara ko support pirmi nimo, amping o God bless pirmi. Salamat jud kanimo Balbina Tapalis nga najud ka ma'am no. Sa una pa ni pirmi ga suporta sa tuwa si Ma'am Balbina Tapalis. Salamat jud sa imo diya ma'am sa imong kanunay nga pagpaminaw sa ato mga drama. Si Rachel Manuel, gugma diha nimo murag mamaligag taho bisan unsa kabug-at dalhon ug bisagit gahapon ako. Nindot kayo ang hugot ni Rachel Manuel no. Salamat idol sa makalipay o makalingaw nga drama. Maanindot og maanyag mga suliran sa kinabuhi bisan pa man sa paghimo iniining katawanan. Makahimo gapon kini sa mga paghinuklog nga dako. Kaayo ang nakuha nga pagtulunan. Drama nga mahitungod sa gugma ilabi na sa panahon karon nga uso ang wala tuo nga relasyon. Sa among mga naminaw luyo sa makamuot nga drama, makuhaan kini og pagtulunan sama sa makontento kita sa gigahin sa labawong makagahom. Sa tagsa-tagsa nato kumakasing-kasing. Salamat kaayo idol sa drama sama sa tulo sa ulan nga samtang ikaw nagalingkod sa sibsiban sa madaplin nga dapit. Nakagamhin sa kagulanan, problema ug kalisod. Pinaagi sa imong mga drama, mawala ang tanan mga kasakit, mapulihan sa katawa nga dili mabayran. Drama nga nahimong payong sa mga dagkong lusok sa ulan sama sa dagkong mga pagsulay sa kinubuhi apan luyo ning tanan, makahimo ikaw sa pagpatawa o pag-agiktik. Salamat idol, labi na sa manunayong pagtagad sa among mga komento. Labi na sa paghimo og huni sa mga komento. Wala ako'y laing masukli kundili pasalamat sa kanunayong paglipay. Labi na kanamo nga layo sa pamilya. Padayon ng idol sa maayong tumong o God bless, ilabi na sa minahal mong pamilya. Shout out ay ko sa akong mahal si Jarol Evora. Nindot kayo ang komento ni Ma'am Rachel no. Durot sa kasing-kasing jud no. O usbon ako ma'am, salamat jud kayo sa imuang manindot mga pulong no. Salamat jud kayo ma'am. Nalingaw sad ko sa imong nga mensahe no. Si Marlon Royo kini lami gayud. Salamat kanimo Marlon Royo. Sa Jod Polistico, salamat na sa idol sa imong new upload. Ganahan gapon ko ani ni Jod Polistico no, active gapon ni siya mong comment sa tuwa. Kaduhang comment ni Jod Polistico, sige lang ko og gatanaw sa imong pasulod ang mayor. Salamat jud kanimo Jod Polistico no. Si Jeffrey Mano,
Salamat po idol. Salamat jud kanimo dia Jeffrey. Si Buyet Lidra always jud may pasalamat idol sa imong makalingaw nga drama. Salamat dia Buyet Lidra. Si Laila Sidad okay na okay idol. Enjoy kaayo. Salamat kanimo Laila Sidad. Si Susit Palmiros, salamat na po idol. Pirmi na malingaw sa imong nga drama. Si Mamir Grace Mamugas, salamat kay Sir Idol. Sinsa lang og naka-absent ko kay nibiyahe ko gikan Kuwait to Dubai. God bless. Salamat jud kanimo Mamir Grace no, Pamugas, maski busy ka sa imong trabaho. Balhin na ka sa Dubai karon, gihatagan ni gahapon mo panahon na makakomment ka. Salamat jud kaayo sa imo ha. Si Mario Libre, ayos idol, lingaw jud pati among silingan. Salamat kanimo Mario Libre. Sorry, si Romy Boy. Salamat kay idol sa pirming paglingaw namo. Labi na akong amigo nga si Monsing, sigar katawa paminaw sa drama regards sa siya sa iyang palalab nga si Hilda. Salamat kaninyo diha no. Romy Boy ug Monsing. Si Annalyn Brunis nindot na sad ang drama idol, pasat out idol sa akong darling karon. Salamat kanimo diha Annalyn Bruni. Lucy Silma, nice drama. Salamat po kanimo diha Lucy Silma. Si Bobby Karel, salamat ka idol sa kanunay nga pag-upload mo drama pa. Si Nilda Dayano, nice jud ang drama idol, more upload pa idol. Si Crystal Leo, thanks idol pada drama palingaw kayo mi. Salamat kanimo diha Crystal Leo. Hilin Basil, katawa jud mi sa imong new upload idol, nice kayo super comedy. Si Brian Ortigal, pastilan drama idol, may muot nga tawa man ta sa Palamay drama idol. Salamat kanimo diha. Ikatulong comment ni Jude Plastico, idol, sorry sa part 116, wala ko comment mo saon, sapot ng wifi sa amo. Sige, uwan. Mga dyan itong uwan ha. Kaupat nga comment ni Jude Plastico, dili gapon kung skip idol, bisan mo sa kataas, bisan pa ka sa kauras idol. Why skip ni, aron mabawi, bagdanin mo kahago sa pag-edit idol. Salamat jud kanimo Jude Plastico no. Si Kati Bando, salamat sir, salamat Kati Bando. Ug mao to mga listeners na tanang ka-comment sa to atong gi-appeal sa pag-vlog karon sa atong part 118. Ug ato nasugdan atong Palamay Drama Compilation part 118. Ako si Jaime, ginaingon, di kit maayong masubrahan kas atong pag-inom. Kay pagkabuhatag sa ato sa mga giisip nga sakob sa to pamilya. Mao kini nitabo ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bukan na na, bug na ta. Bug na ba, bug na ba, tayo na ba, bug na ba. Wala Uli na. na ka to karong tiyo na ko asawa na ko. Ako, ulit sa ko. Bebendo. Kung batihon ito ng akong asawa. Punan na ako usak botelya. Pang last ba? Ha? Sige ba, sige. Iyang! Uy! Pwede botelya ba. Galit. Pagkauman, pintaha pila mong bayranan biyang. Sirtihan ni mo ba eh? Nagkakwarta kakaroon. Kay, may gawas imo numero. Tanggap kayo, tanggap. Tanggap ra kayo. Tagap. Basta ako gani mo compute ba, igo dyan na. Na, believe. Ulisan na ko rin sa mo, igo sa ko sa wa, igo. Igo yan, igo. Namta. Imo numero ang imong asawa. Ibang! Usap ka? Okay pa ka? Ninong ko. Ninom. Ano kagiyatake ka? Naibiyang! Ako sa butilya, be. Ipunog order ni Be Bando. Ano ibang? Yan na. Ano ka? Okay ka? Hik. Sige. Hik. Ay, hubog ka yun. Yeah. Wala na Hubog. tayo. Limot ka nga ang hubog mo na. Iin, gihik-hik. Ino, ito kubog na gihik. Ang tukar ng gana ako. Kahumulon ko sa kong asawa. Ay ba, Ganahan kumayo. gapay yung asawa ba? Naman. Naisawa na ko. Muriho ko titulog na ako. Bumang! Sige. Ay! Gamay kay na ako, pero di maklaro. Oh, Jay! Pero okay na. Okay na. Ako raman sa'yo naka-Virginia. Di ka ganahan. Di ka ganahan si Mosaw. Busaw lang ta. Busaw lang ta. Ay, karang gusbay. Kaon ka ko titod ha. Ikanil ka virgin ano yung mga asawa. Nga bating na ako. Ako eh. Primero na mong duog.
Ingit ka siya. Ah. Ni samot ka bating na ako. Pero buutan nga sa ako. Ngilad lang na ako. Ay lang sa waya. Ngilad lagi na pero buutan man. Ayaw sa waya ha. Aron di ta mag-away. Ay, kuya mo na. Sige. Sana, ulitin ta, Bay Bando. Day! Day, si pa! Bili ko, Day! Ginom ko gamay! Day! Inom mo, umay. Umay, tubag. Umay, nagilagang bultahan. Day, si pa! Asa ka, Day? Basig ta sa mong kwarto. Day, ganit, be. Maghubog ko daan sa tanan, aron inigso na ko ang kwartong. Ang maggon din ako dito si Sipa. Obo. Okay, obo na. Obo na. Naburlis na ko. Tatanaw na ko. Bako'y sininaw. Pag iyango pa. Wato na ko sa mong kwarto. Karon, hindi ako tungod sa pultahan sa mong karto. Karon, kalit tinugo abling pultahan. Hilipya! Ay, siba! Ikaw, Jaime! Nag-burnis man ka nga misod sa kwarto, Uy, hala! Ang igagam ni sipang niya. Gaulor na! Ganun niyam ka sa mong kwarto. Ha? Go! Sorry, Gaw, Jaime. Si Gaw Sipa ay iya kong gipasod din sa inyong kwarto. Sorry ha. Ay, Gaw. Sige na, magawas ta ko. Yeah. Kalain ba ni mo tanahon, Gaw? Uy, panapusad, Gaw, Jaime. Uy. Ikaw ka tabyog. Muli kay ko, be. Sorry. Sorry. Abi lang si sipang niya. Ikaw mo dan eh. Tutok mo ka. Tutukan mo may ako. Uy. Sige na, Gaw. Aris ako, magawas ta ko. Ganang gani. Nagkala. Amo ni Sipa. Iya magipasod din sa among kwarto ang iyang igagaw. Huwasan ko sa kabog na kuda. Lami sa si gagaw niya. Sir bisig tutok sa ako. Hila ko togo. Wawas ko sa akong nainom. Nakatog na ikot sa among kwarto. Alam, ba nga. Nakainomdom ko kanina, nagburles ko nga. Bisod din sa among kwarto. O si Lorna nga, igagaw ni Sipa. Mo'y din sa sud. Day! May kinagmata ka na. Day, ang saan nung rasa? Badi ha, oy. Alas 8 na sa gabi Oh, May kinahusan ka na sa kahubog? ang gumahubog. Nagkainom lang gamay. Sa ato pa, nahinomdom ka pa di ay sa nahitabo pagsod ni mo din sa atong kwarto ganiha. Oo, nagburlis kong daan kay bisugod ni sa atong kwarto. Kay ikaw, di akong tuyo. Pero si Gaulor na ni mo may dinisud. Bida sa ni mo Ano yung masing ipasud sa atong kwarto? Kita nun siya sa ako. Awa ni mo Sapod to na ako Di ako siyang gipasod din sa atong kwarto. Pero kung wa ka pa makainom, di ka magburles nga musod sa atong kwarto. Anak man jud ka ba? Basta makainom ka, musod din ka sa atong kwarto nga magburles ka daan. Dili. Di ha, uy. Ikaw na yun tani. Ahak yun mo. Pamutar ba ni mo Di ha. Tanong sa Lornas imo daw. Ay, Basig di na ito makatog nga. Magsige ko na una ni mo. Magdiskot niya. Kita mo yung tanting. Doon Lorna. Basta Lorna. Animala ka. Nakagusto ka ni Gaw Lorna ha? Dong Jaime. Ha? Uy, ako ba yung Lorna Ang turna yung turna ba? Kanang matuyok ba? Ha? Nga man na po ito, turna. Turna Nga ka nagito karon. magkagusto ko niya nga. May banam na siya. Nasipyat lang nga. Kuan.
Nasipit ako dilag litok. Ito, Lorna, turna. Logi. Baday, baday. Bantay ka nga. No, ay, mi. Nasipa. Ako nang padayon nun ang mayor, ha? Ali, asa na anak ka dayon nun. Dugayon na human, bro. Oh, Sa'yo sige. lang mo dayon, ha? Ay, mi. Oh, dugay sa. Oh, mo ba, day? Udong, kay nagsigig pangitan niyang iyang bana. Gusto man kong pahuway nga turjak ng iyang bana, pero di ganahan sigaw, Lorna. Mo ba? Mo, hindi mo siya ganahan. Nindot na sige turjak, ah. Ay, kapoy ko no, magsigig turjak. Nya, di siya matagbaw. Kaya ang iyak ko ng bana, mabura ko ng kay bunal. Daan, pili ko. Ay, maluya sa Lorna kung mauna, no? Nakaban na siya mubo. Mabo mo lang. Luya. Ako swerte kay ko doon kay Taas ang nakabana dako. ko nimo nga mura og kabayo kadako. Klaro kay bay nga matagdo ng igagaw ni Sipa siyang bana nga si Andoy. Kita mo yung kuha ng kang Andoy. Naman? Buali mo rin yung kunggo. Tunggoy. Bida, kaluoy ko taon. Lorna, magkatila sa ako, Lornab. Ngiyaw ginawa na. Sobra pa ngiyaw. Ang nawa na murag iring, ngiyaw. Dahil mo nga murag iro. Sagit-sagit mo gano'n ba? Oo, mangyaw lagi nawa na. Super yung kaya mo super. Pinahanap sa kuha na niya. Bay. Pero igagaw lang siya ni Sipa. Isod kayo. Pero kung si Lorna may mga gana ba, be. Ha? Di jamor ka, ha? O di ko Katong akong naong sa akong uyab nga katong murag utitod sa kamay do. Imo nga lang do, Ha? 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 Lamiar mang Lorna. Tabla pa virgin na do. Nya. Bakit na sila maganak si Andoy? Paminaw naman ako. Ikaw may sigihan ko na una ng Lorna. Ayo. Eh, kita mo dyan ko anang imuha pa yung mga sus. Sus lagi. Murag buktun sa baboy duwag tuwig. Pamina. Ako Anti ka, ako, gibatin ako nga, gusto ko mutilaw niya. Pero mintas madapag pugong nagi ko. Ha? Kay igagaw siya sa kong asawa. Halala! Mo ba ba, Jaime? Wa din si Sipang ikagaw sa akong asawa? Tuwa silang probinsya ba eh. Kay nga naman ta. Ako unta tong padodoawan niya si Lorna sa bahay kay pularga kog mas Manila. Dadong ko sa among busing. Mao ba, muli naman to Sipa karong sunod adlaw. Ako lang inon ba eh. Pila man ka adlaw kita sa Manila. Mga usa ka semana kapin bay. Ano tagod? Paliw ni kog ingon ni Sipa ha nga ipadodoan niya si Lorna sa bahay. Aron di to maglaay. Kaluoy sa Lorna no, mabiyaan ni mo mga usak si Mana. May pag-ibuan ni mo, iabot ni mo buwan. Gano man bay? Para, paanad siya, babaanad. Kisa may mudog niya, panahos kagabion, mo na. Lagi oy. Saon man nga trabaho ni atong atuon. Masad. Sige oy. Basta mo na to ha. Ingnan na unya palihog ang imong asawa. Uy, galor na. Ikaw mo din ni, Nahibaw ko nga wa sabro ng imong asawa, Jaime. Maunga ni ako. Kay dili ka gid mawas akong una-una ay. Sukad lang nga nakakita ko si imo. Ha? Jaime, gaw. Isa man. Please. Patilaw ako si imo, happy. Di ba? Sige na. Di ba? Lorna. Kakyut ang ime. Manimani, kagamay si imong imani. Bebe, pahika pa sa si imo, pe. Pahika pa ko. Katako kita ni, uy. Kisa. Katako kita ni, be. Kakianggay ko, ani. Uy, day. Kahingaon ba mo? Sige, dali. Sige. Sige. Atin pa rin ang mayor. Sige. Basta rin. Lagi. Anis ang mamani. Dito. Atin pa rin ang mayor. Sige. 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 Pirahe! Bahe! Mauta. Ay, kasakit. Ay,
dangon ka na ron. Karon pag ayaw sa ayaw. Sino sa mga dangon ka na Ayaw ron? di na ko magsama lagi. Karon ko may batik sama ini kasakit-kit mo magkay. Agay, uy. Agay, ay. Agay. Labtan ka akong gigagaw ni Sipa, Luna. Pero tilipayan niya nga ako siyang nilabtan. Kaya matod pa niya, dirir siya na ako pagkatagamtam og bing kasakit. Pag matod niya, tablan ko nung nga ako nagka-virgin niya. Pero sa hilom, nagmahay ko. Kaya igagaw siya sa kong asawa. Nagkonsensya ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arlene, ginaingon, utan baya ko nga pagkaasawa, pan usahay kung dunay laing lalaki nga kanato mo tintal, usahay madakin as gyud ta sa pagpakasa, human madakin as ug magkahugaw, maligo, aron malimpyo pagbalik. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kailen, diyan ako day. Kuwari akong daday, oh. Uy hala, nanang akong bana. Oo, dong, naana. Oh, day. Haskang timing nga kay bago kong nahumagligo. Ay! Kadagang ko na imong dadong. Nay, nailitsyon manok. Naasay mga prutas. Hala, pakwan, di buo kadako kaayo, Oh, oh. day. Napag yung durian, anda, day. Imo na i-shake, pakwan o durian. Kalain ka, anak dong, uy. Dut kay day, kay palit ko na para pagana mo kung pakwan o durian, dunganon. Ha? Mao ba? Hala, uy, wak pa ko makakauin. Pero, nito ka nang akong kanat. Mau ba? Parihata na. Tana, day. O pa ko sa kakaon, pero ato sa kwarto na. Tana. Mintras nag-abot pa ka gana. Tana, ato sa kwarto, day. Ay! Kagilok sa kong Mutagin mo lipo. ko, day. Nya, Oh. day pa kayo. Gilok ko. Lami kayong tidlasan sa akong dila ba na? Hala, Mga tagaduwag itubi ba pinatadla sa dila? ipadailos ka sa buwan. Gamit ang imong dila dong. Ikaw, Oh, shit. hubuan ni mong gisod blouse be. Kay, tahan ako tanan ng lawas. Well, dahil, itaw na to ang iyong brabe. Ay mong kamot. Alin ang imong kamot. Kaya akong napit sa umbos. May mo, sige dahil. Alam mo yung imong... Kalamit sa umbos tayo. Ping pakinibs tayo. Imong gifinger. Kaya ang padayo ko sa umbos. Ito lang tayo. Marog lang na. Bisa din. Kalami mong gibuhat. Ang inabi. Putyukiho na ako. Sige na. Sige ka na. Wow. Ka na. Ay, ka na. Mao ba? Lipay ka ika nga si Sidro ang imong nabana? Unay, uy, grabe kakugihan si Sidro na ibabaw sa kama. As in, tuskig kaayo. Tuskig jud kay permi ang iyan ay. Unya. Dako. Oh, dili gid noon kaayo pero tuskig kaayo na uy. Oh, heaven kay ang feeling na as in lami jud siya. Ako mo'y happy kaayo, nak. Kay human namatay sa aning tatay nimo, nakauyab kong tito nimo miyot. Hala, no? Kang tagbawa na ko iya, kada gabi inak. Tukan yun ko ay. Hala mo ba nay? Si miyot. Magda! Ligo, day! Kwarto ka na, day! Hala. Uy, ka nagpalibak. Uy! Iyam na mong anak, day, Magda! Uy! Hala, Nag-brief kabuto para siya ba ko na? tubangan. Kanindot ka ko nimo na anak ko kay si Rosa. Saba diha, oy, gahal-hal ka man lang dong, oy, miyot. Oy, ay pag-atubang dia sa akong anak. Kay nag-brief ka lang na unsa ka ba ya? Oy, para ako Ay, ron. Okay na nay magna uy, way kaso.
Halang iya, naglihok-lihok. Sige, kagihapog ato bang yat. Kuanday, alis ako sa kwarto na, ilis. Ay, lakaw. Sige. Sunod dayon din ay. Kag yun ng miyot. Ay, tukar noong gano ko da nga kita niyang nag-brief lang da. Ay, kining day Arlene. Nay. Lingkod lang sa kadiyot tiniha sa sala ha, kay atoon sa nakos miyot. Tukar gana ko day da. Ayaw lang sa paglakaw ha. Balikon raman dayon ta ka. Mag-quickie lang ko kadali. Dali on Napay lang quickies, nanay. Ay, kalami naman lang yun. Balik na ko na. Tukar sa nung gana na ko na. Uli ko be, adtuan ako si Sidro. Tukar akong gana da. Magdali ko kay lamig na ka. Ay, unsa? Ay, lagi. Misulti yun ako si Miyot. Nga ibo ko na siya ni mo. Kung sa ayaw. Ikaw ha, ayaw na pagpunay adto sa ilang bahay nila ni nanay ni mo ha. O ni Miyot. Aba ha? Kay basin inig adto mo rito ni Dupita dahil na nawagwa dito sa nanay ni mo. Ana, maturjakan ka gina ng Miyot. Tiyo. Di sa tingali mahitabo nga to'y tsakon ko niya, uy. Ngitahod baya ko niyag dito, unya iya kong unayhon. Basta ayaw kumpiyansa. Dako na ba kayo nagbuntawa na? Hastilan. Na, bungkag ginang imog. Maigo sa iya. Oh, tiyo. Ay, naon sa man ko eh. Human ko kisaltihan ni tiyo nga. Nga naipog na ko si Tito Miyot, makapuyo ni nanay. Nagsige naman ko kuna-una niyo. Ay, ahak eh. Mabungkag ko no ang ako kung maigo sa iya ha. Kalami ka anang mabungkag ko eh. Mao ba day? Duan sa kang nanay ni mo sila? O dong, gimingaw ko ni nanay. Oh, grabe gapon mo gilang kitang nanay mo. Mingaw rin ka. Anak mang yun ko dong. Doon naging panahon nga mingawon siya ko ni nanay. Bisag bago pa ming nagkita. At doon ako siya sila ha. Sige. Ano mang ka? Nangyarag lakaw eh. Kay? Hawa o ha, ni papag na sa doon. Ay, inibalik na lang na ako. Dili ko magdugay, hindi ko magdugay, mobalik ako. Igo na ko nga mutan og kadiyot ni nanay. Mobalik na gidayon ko. Sige ha, aris ako. Bye-bye. Nakita to na ko si nanay nga nag-ilis na o nagpadung sa karsada. Ato tingali to syudad. Sa ato pa, si Tito Miyot rato'y tuas ilang bay. Magdali ko. Asa ka oy? Ha? Mura ka magdagdaling. Nagdutaw, asa ka? Ato ko silang nanay, kay gimingaw kong nanay. Wadto sa nanay ni mo eh. Tuwa sa syudad. Kitaan ko to nga. Sakay tog jeep. Ay, dito si nanay mo nakita tiyo, oy. Sige tiyo, bye-bye. Ato na ko sila. Diha na ka tiyo. Oy. Wala lang sa nanay ni mo dito. Si Mio tatong tuwa dito. Nanay ni mo wa dito. Abungkag din ang imo. Oh, mo na gusto na kong suwayan nga mabungkag ning ako. Oh, Tito Miyot, nag-brief ra lagi ka. Ang imo nang labaw sa imong brief nga. Tuskig kaayo imo. Ikaw pa yung muntan ko. Kay wa dinis nanay ni mo. Dali, be. Kay Tito. Kita kagskig, ha? Tito. Ganito skig ni. Imo mo ko. Ikakusog. Pihit kaayo niya gihatay. Uy, ang imo ha Tito. Di dapat sa kuntiyan. Manghigdatas Katrinata na. Dali. Ang mataan ito eh. Mo gusto na ako. Dito ni nga ni. Panay ka na. Medyo kiyaw mayo de, ha? Medyo kiyaw mayo. O ka na. Inaya kayo matukan na. Dali. Ubi nga ko, abi. Dali. Sige. Testingan taning imo. Sige. Testing. Kini. O katong kayo, no? Ay. Maglusog ka. Kadiyot.
Ay, pamuragig na sa ako. Agay, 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 agay. Inay lang pala. Sige, padayon to. Nakasagid ko sa kong bana, kaya ako may nangita og paagi nga mahilabtan ko sa gikapuyo ni nanay na. Pero ang saon taman, ay kan man. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Stacy. Ginaingon, ayaw himua ang laing bakak aron ka lang maluwas. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa man, ganahan mo bakasyon sa amo? Ay, sige, Tito Cortez. Ikaw, Stacy? Di naman ko maka-file og leave dito. Ay, kanugon. Kuyog na lang gud na mo, Stace. Net, di lagi mahimo. Kamo na lang. Enjoy na lang mo dito. Hi, ako si Rodney, ang inyong tourist guide karon. Wow, kagwapo sa mong tourist guide. Salamat, ma'am. Let's go. Tana. Malingaw gid ka sa among dapit, Nenet. Ano gun lang kay wa kauban ng akong friend. Ano mo yun? Tanak, Rodney. Tanak mo. Mao na nga mong falls dire. Kaniadto, di mahimong kasuruyan ang maong dapit. Pero karon, mahimo na kayo kay gipa-develop man sa among government. Ug ang kita adto sa government. Yes. Pero may bahin gyapon sa kita ang among barangay dinhi. Okay. Awan man, ganahan ka mo sakay sa sakyanan nga pulos kawayan? Aron gyud maklaro gyud nimo ang nindot kay nga view sa falls. Madlo ko oy. Ngano madlok man ka? Kung matikwang pulos kawayan nga atong sakyan, di ra ba ko kabang musaw, matay ko. Ay kahadlok. Niyaman ko. Luwason ti ka. Aron di ka mamatay. Sure? Unsa man, ha? Nalingaw ka sa mong dapit, Nenet? Lingaw kaayo, Tito. Ilabi na kay giatiman kog maayo sa tourist kay nga gwapo. Ay kumpiyansa. Chick boy Benes Rodney. Aw, parisan day mi Tito Cortez. Unsa? Isag parison mo, pero alkansi ba mo mga babae? Ilabi nagpamabrusa lang mo, unya, dili ang kunon? Ay, di na mahitabo, Tito Cortez. Basta mapamabdusan kog laki, sure na nga siyang mamahimo na kumbana. Wow! Nag-enjoy siya kat maayo ha, friend? Natural. Oy, next time ha, muuban na ka na mo. Next year. Next year. Okay. Di ko malingaw ballroom party. Ay. Stacy? Hi, Norman. Ana, di ko ibawa ng ballroom, uy. Tunduan mga. Kasi mo tulo ikaw? Mag-dance instructor, mga dance instructor may tundo ni mo. May pang-invite pang mga DI ron. Malingaw tang tanan ba? DI mo ba o may DI pong lalaki? Mao ba, pero ari lang ko sa daplin, uy, Norman. Mutanaw lang ko. Audience lang ko. Pagkang maaari mo sa'yo. Pagkan sa mga gwapo ng mga dance instructor. O ka ng gores na nga papayo. May kaysa mo sayaw. Hasag yung DI, gwapo kaayo. Hey, Stacy. Ay, hi. Kung ingnan akong amigo nga DI ba, parisan ka niya. Ha? Di lagi ko ka maumasayaw, anak Norman. Sa kabalaka, tagluan ka DI, unsa mo ka? Hindi guman lang na nilagsayaw, mo pahuway pang DI, anak. Ug ikaw na iyang parisan, okay? Ako? Yes, miss. Dali na. Ha? Say, matod pa ni Bay Norman, isayaw, teka. Tara. kagwapo sa nampa. Dali na, miss. Stacy. Manayaw na ka. Ako rin may bawang dani mo, ha. Suntalan siya ko. Ay, hala! Hala! Bituwad ko ni mo. Ay, kasi sa kong lawas. Uy! Easy lang. Morning tawag og deep. Deep? Ang among malakit ka mo. Ang among diwa ka ba? Tuwal na ka. Gives to lips ko ni mo.
sa mong duha nga silent man kay mo, ha? Iuna ko katod, Norman, please. No, di pa ito kong mauli, Stacy, oy. Kay asa pa man dahi ta, ha, Norman? Ano rin itang tulo? Papakamutagbaw dito sa party ganiha kay Rolro mo to. Ato ta sa kabar, inom ta tulo. Unsa? Dili lang kumuba ninyo. Ha? Uban lang, good? Dili na lang. Uban niya ako, amigo. So, di ba nataga din, eh. Probinsya, ba na. Muli na sa sunod adlaw. Oo nga, uban ni siya. Uban ni me, okay? Hupog naman si Norman. Lagi, asag di lang. Ato lang na ako niya patulgon sa hotel nga akong gustihan. Unya ako. Bisa may muhatod na ako. Sa hotel gapang kamatog. Oh, ansa? Oh, may mong pahinayan lang ang aircon. Gitugnaw ka? Oo. Wala ka maanan og aircon? May aircon mo ko sa bahay, pero dili sa tingon ini kabugnaw. Sobra na sakit ka ayo. Aon sa man, okay ra nga gakson ti ka aron di ka tugnawon. Ha? Bay ka nakatug og bay si Bay Norman. Unya? Nakagusto ko nimo. Oh. Lagi. Rodney. Tinuod na. Simple kang beauty. Simple as in, way toothbrush ay? Anak? Katawa mo ka. Ganahan ko nimo. Ha? Rodney, gigawas ko ni mo. Anang, wa ka tugnaw din? Wa na tugnaw, ha? Gitugnaw gihapon. Tumat, gini. Ako naman kayo, ha? Nagkalamin niya mag-smile, eh. I love you. I love you agad-agad. Tapos pasasod ni mo. Easy. Girl! Kumusta naman ka, oy? Long time no see, ha? Hoy, kumusta na sad ka rin ha? Nibalik kong bakasyon silang Tito Cortez. O girl, may isulti ko ni mo. Ano sabi na? Abdusak ka! Ha? Hala, parehas na! Magduspod ka? Oh, Ninette! Hala, kasi amahan na oy. Secret. Pero, ayaw ka worry kay ipaila-ila taon niya mong duha, okay? Ako sad. Ipaila-ila ta kas amahan ning akong gimapdos. Saan ang orasan ni Ned? Alas 11 na sunto. Tukay mang naabot ang akong husband to be, uy. Hasta sa akong husband to be, wa pa side. Halan mo, basig magdungan to sila abot ay. Maayay noon, mura sa nagsabot ba? Oh, nanapahingaw na nga akong pamanhon nun ay. Nakasad pa nga ako pamanhon nun. Really? Yes! Hi. Stacy? Yes, hi! Kaila mo, Stacy? Stacy ang akong pamanhon nun. Ha? Siya si Rodney? Oh. Siya ang amahan sa dos. Sorry. Managkaila din mong duwa? Tempo, unsa din ni Rodney, ha? Stacy, usa na ka lalaking amahan sa itong gimabdos? Basin! Kay siya man akong ipaila-ila ni mo. Og siya sa nang ako ipaila-ila ni mo, Stace. Uy, Rodney, unsa ko di ay ni? Kining... Rodney, ay kog ing na nga kaming duhang imong pakaslan, ha? Kumusugot! Labi lang di ko musugot. Rodney, pagpili. Kinsa na mong duhang imong pakaslan? Tubag, Rodney? Sige. Ingon na lang. Paminaw mo, ha? Kanang magbato-bato pick na lang mo. Kinsa to yung makadaog, ako pakaslan. Okay mo duha? Sige, ano na lang, sayon anak. Sige. Bato-bato pick ba? Hoy, okay ka, Naninette. Sige na lang, oy. Sige, bato-bato pick na lang ta. Hoy, paita ini. Mura mo tag mga bata ini. Sige, Naninette, bato-bato pick na ta. Sige, go. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! Yes! Ako'y nakadaog! Ako'y napakalan! Yes! Ako si Rodney! Wa gyud mi magdahom sa kong amiga nga si Ninette. Usa ra ka lalaki ang tag-iya sa mong gimabdos. Pastilan. Why usa na mo sa akong amiga nga ni giveaway? Kinsa na mo ang pakasta ni Rodney? Mura jud big mga bata. Bato-bato pick me. Og ang nakadaog sa bato-bato pick, may pakasla ni Rodney. Nya, kay ako may nakadaog. So, ako ang napakasla ni Rodney. Nga, uy.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jay. Ginaingon, ang gugma murag pati. Kinahanglang buhian o hatagan sa kagawasan aron makalupad bisag asa. Kung mobalik siya, siya maimo. Kung dili, wa kay mahimo. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Gutoman. Ngaon ta barabard? Asa ta mga barabard? Diha lang gud. Barbecuean? O, ay barato ra diha tana. Yan na kayo wawat ya? Ay wa lagi. Ikaw? Tabo pang wawat. Aw, palit na tagpaan tag 5. Inom tag tubig, fights na. Sige, fight! Ganihara mang naglingkod-lingkod sa akong tindahan. Unsa may inyo? Pantes. Baboy. Pantes baboy. Bastuson lagi mo, no? Pan, tagsalami ka ng tag 5, daites. Kaluoy god ninyong duha. Wa may kwarto sa. Klaro. Kung na pa may kwartas barabar doon, Jay. Di mo din mo tindahan palit, oy. Dili, adto may mga sikat nga restaurant. No? Wagi ko manawag og customers aron ari mo palit sa akong tindahan, no? Barabard. Oh. Ano panlungog ni Tess good? Tess. Pantes. Kanang everlasting. Duha ka buo ka mo. Okay. Ganahan jud kag everlasting na, Jay. Natural. Sama sa akong pagbati nimo nga way paglubad. Everlasting love. Hugot ha? Mare, hugot. Mao ba? Hugot pa imo, Tess? Hugot. Ganahan mo pagkuaning mamati ni Jay. Good. Jay, darang inyong pan. Uy, naghahan na gud ini. Ay duha ra ka buok, oy. Uno man ang usa ka bursita. Ingan pod ni anang akong gugmani mo, Jay. Ay. Pida, takis omen, barbarday. Sikat kayo. Kalit mo lang kakaminyo! Bito, Barabards. Wag ko magdahong nga. Tinudon ni Tess nga magpakasal siya nako. Ay, unsa ra guggo. Publikong pagkalalaki. Way kwarta. Siya may tindahan nga daghan og kwarta. Yutaan. Ako. Unsa ra guggo. Kinira akong dagway nga puhunan. Gwapo man ko. Ganong nagsuka man ka, Barabards? Mabdos ka? Lura ni mo manabi, barbarday. Parbida. Istorya naman ko ng ako good ay tuhui. Ikaw. Usamang ka magminyo. Minyo na nung parehas na to. Kinsa may ibaw tao na to, eh. Ito kong uyab sa Jackie, wapa mo gusto ta. Ha? Eda. Pobre ko. Gwapo lang kayo ko. Sa grabiya sa musukan. Giloon pa kasi kong isorti. Lood kay Barabard! Jay, makaanak pa ka ta? Nganong dili man? Kuwang-kuwang naman to. Lain na siya ng gunggungwang, eh. Di naman gud na ikalimot ko. Lapas na tang duhas kalendaryo. Unsa man ka, eh. Ang po lang tas kinuong nga makaanak pagita. Bahalag, gors na tang duha. Jay, magsulti ta. Unsa man ka na, Tess? May pangayuon ko nimo. O sige. Kung makaya lang nako, akong ihatag ni mo, Tess. Makahatag ka ba nako og kagawasan, Jay? Ha? Unsa imong ipasabot? Magbuwag sa ta. Tess! Way, ayaw ning kinabuhi, way. May bagmamatay na lang ko. Kanta ta. Wala ko ipaglao. Mauri, paborito di mo. Ayaw mo sulti. Karoon na lang kami hikot. Kani unto na to, paminyo niyo. Unsa kani adto pa unta ko mamatay? Dili ay. Sige, nana, kani adto. Ano matay ba ka? Daon sa... Ano Oo, matay. Ano nakasulti ka man, ana? Bati. Uy, sa kabati, sa naong, hagbay ron ta kang mamatay. Bati yung kang naong sad. Karon Barabards, gusto kong mamatay. Ikaw? Hindi po gusto eh. Dungan ta. Ang buwag ka na. Anong dungan ba ta? Pares mo ta nga, bati og naong. Wag ka ba eh!
Salamat Tess nga mituman ka sa imong gisaad nako nga magtipon tang duha. Salamat jud kay day. Huwag kang kasabot sa kong kaugalingon, Jimmy. Kalit lang na huwag tangang akong gugma sa kumpana. Giunsan nimo sa pagsulti niya? Gipangayo ko ni Jay ang akong kagawasan. Ug iya kinigihatag na ako, Jimmy. Salamat Tess, salamat ha. Tumanon ko sa bang akong gisaad nimo. Nga panggaon ko ikaw Tess. Salamat, Jimmy. Tess. Oh, Jimmy, may kimi abot na ka. Diyan man kagikan o yung gipaningot ka magmaayo. Oh, kubok ka? Sabog. Unsa? Dali diri Tess. Ay! Jimmy! Naunsa ka ba? Ay! Ay! Sabi ko nga, pingi mag-ipa! Jimmy! Nagdugo! Jimmy! Jimmy! Tigisin mo ako si Nina! Wala akong ganasaks. Kaya kita kong dugo. Kanabil ni mo nga nag-agas ang dugo. Ako intilapan. Hello, di ma... Yood ko? Ano ka? Jimmy! Ayaw, buhatan ako! Ayaw! Jimmy! Jimmy, basta na! Galing sa halig akong ipuchi. Bes! Jimmy, hindi na ko! Gaga ka? Diin ka magigan, ha? Nasa silingan. Nigawas ka? Anong kaglaki? Ha? Jimmy! Bigaon ka ko? Bungka! Ha? Jimmy! Buring ka! Una tino, di ba? Manya ka, Tess! Basta na! Sobra ka na da! Si Jay, sa tulog ka tuwing na mo pa nagtipon, bisag si, wa niya buhatan ako. Pero ikaw, sa kabuhan pa tang nagtipon, bisag papatin og sukma nga akong nadawat gikan ni mo! Reklamo ka! Reklamo ka! Jimmy! Insa na. Tubag, uy. Kung di ka mutubag, di ka ablihan. Kinsa lagi na. Kung tao ka, pakita. Kung maligno ka, pahawa. Ay. Purglain ni Nida. Akong sanggot, pe. Akong kwaon. Putol yung liyaw ni mo kung kinsa ka mang nanuktok diha. Ay, rabi akong sanggot, ay. Asa man to? Limot ko na. Huwag na yung sanggot. Skang taka. Huwag man mubalik kong panuktok. Ay, hadlok siguro nga. Putan og liog, ay. Ay. Balik magpanuktok. Ay, ako na lang ablihan. Ug andamon ko ning akong bakos. Aron kong magkinaunsa. Kining pilya sa bakos akong ihapos niya. Kisa na! Kalito na kong abli ang pultahan. Gini. Jay! Oh. Jay, pasalo ako. Tess? Nibali ka? Kimingakay ko ni mo, Jay. Natuog mo tayo ni siya, eh. Walang day gihapon ka, Jay. Matuog bisag irumansag maayo. Sa tilang, mamawi ko maayo ni mo, Jay. Nakasahap ko ni mo. Gipangayo ko niya akong kakawasan tungod sa sayop nga pagpati na ko kang Jimmy. Sorry kaayo, Jay. Sorry. Buntag naman di ay. Huwag na sa akong tupad si Tess. Ay, nibiyan sa dyan ako. Uy, si Tess? Si Tess nagsuka? Tess? Ano nagsuka ka? Jay, tala na kapuhan nga ako dog
mabdos ka, Tess? Kinsay amahan? Ikaw, Ha? mabdos na kong daandang mibiya ko ni mo. Og si Jimmy? Nakaturjak ba siya nimo? Oo. Huh? Sa ato pa, nagka-blood compact mi ni Jimmy. Mabdo si Tess ug ako ang amahan. Pero nagkaturjak sila ni Jimmy. Nagka-blood compact ming Jimmy. Nakatampo siya gamay sa gimabdos ni Tess. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Juvie, ginaingon, bahalag ingnon kong bakakon, bahalag ikumparar ko sa usa ka video game machine nga ang score pulos bakak, ang importante nga nakakapit ko sa patalim. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Part! Isa nang babayana. Hay, nana ba? Kanang nag-MC good. Ay, si Juvie. Yan naman. Guwapa siya. Tukar na sang pagkairo aning tawhana ay. Iro good town. Ay patakag sulti diha oy. Amiga mo ni Jovi? Ipalaila ko niya part B. Hi, Jobs. Hello, Johnny, kumusta? Okay na. Ngano ka? May gustong makig-ila-ila ni mo. Kinsa? Ako miss. Ikaw. Gwapo ka, ha? Kana da kay magkasinabot mo ana niya kay ganahan man ka nagwapos Juvie part. Kisa yung gan? Salamat si mabaghatod na ko, ha, Monarch. Welcome. Hay ming yung bayana. Ay, dapat sa sud. Ihato lang teka. No, ayaw na. Kadi ka makasud. Ang imong sakyanan dili makasud, I mean, kay gamay ra mang agianan. Okay ra ko, dinhi na lang ko. Okay ra ka? Mingo na ba, Job? Ay sus, okay ra kay ko ano, uy. Taga dinhi ra man sa gugugod, Monarch. Kailan na ko ang mga tao nga namuyo ining tapita. Wag gyud angan kabalakan, okay ra gid kaayo. Kay kung rapon ko ang magpa-rape raman sa ko, labi nagguwafo. Joke, oy, joke. Sige, wala og nako, thank you. Sa uulitin, Monarch. Jube, anak, wa na ko'y tambal day. Hala, wa para ba ko'y racket ron pa? Sa sunod si Mana pa man. Pero ay kabala ka pa, mangita ko paagi nga makakitag kwarta aron makapalitas imong tambal. Sorry, sir. May giuna-una magkuko. Karaang kansyon. Unsa ko na? Manakog lagi. Kagwapo niya. Pero course na lang. Hindi ka pa isulaan, no? Oh. Hagbay ka rin license driver na ko? Sorry kaayo, sir. May giuna-una magud ko nga problema. Maong nawa sa kong una-una nga nagpatunga na di ko sa karsada, sir. Problema? Kwarta? Nakatakan lagi ka, sir. Kung nakatagaan ko, dali. Sakay sa kusikyanan. Ha? Tarong da, sir. Uy, asa mo ko ni mo dadun, sir? Simple. Sa motel. Nge! Sorry, sir. Dili ko mupatol og old man. Old man ko, pero dili ko dirty, ha? Hatagi kong anak. Ha? Unsa, sir? Di ara pa, tumar na si mong tambal pa. Wa man ka kakarakit ron. Kakita ko glayang racket pa. Unsa man? Basta racket pa. Tubig pa, Ni dere mong tambal, Salamat. Dili maayo nga muskip ka, ani, ha? Salamat. Sunod buwan, ani ka na paning maong kondominium, ha? Puyo. Aron sa pagsiguro nga mamabdos ka gud. Rafael, nganong gusto magkag-anak? Wa ako'y anak. Gusto ko makakita sa akong liwat nga ako gi muligot. Buguya sa di mo manulti, Rafael, oy. Jeprox kay ka. Si wifey di ay ni mo, Rafael, way anak? I mean, dili siya makahatag ni mo og anak, ha? May anak siya pero dili ako'y nagligot. Dili? Ikaw? Dili Kikinsa rin ako. nagligot ni ay? Ang iyang bodyguard ug personal driver. Dato, Gidenis, Rafael.
Ikaw kay batanon ka pa, I'm sure. Makaanak pa ko nimo. Pero Rafael, baogon man ko. Baog ka? You mean, di ka makahatag na ko, anak? I mean, Mo ba? gibuog ko sa kondonggan na pagkabata na ko ba? Mag-isgot yan ha, kay ludanon ko. Ay, sorry, Ay, sorry ay. Rafael, sorry. Unsa man? Okay ka ba, Juby? Bayran ka o 3 million pesos. Unsa to Rafael? Mahapit ko mabungol gyud. Hatagan ko ni mog 3 million pesos? O gusto ba ko buhaton bugti sa 3 million pesos? Hatagi lang ko, anak. Anak? Anak. Deal? Deal, Rafael. Usa ka tuig nga dili ta makita. Asa man ka, Job? May racket ko, may event ko sa Layong Dapit gyud, Monarch. Dili mahimo nga dili ka mo dayon sa imong racket? No, di may mong balibaran ni. Wa ka kay kontrata nga gipirmahan, Job? Oh, kontrata? Oo, kontrata ko. Ala, way kontrata kayo eh. Way pirmanay. Isura nang way pirmahan na yun eh. O kung dili ka mabayran, Mabayran lagi ko, Monarch. Sure ko mabayran ko bisag wa may gipirmahan nga kontrata. asa man ka paingon? Asang dapita? Ato ko sa Japan. Ha? Magjapyuki ka? Uy, ngili alog dungog ang magjapayuki. Hala no? Oo. Ang moingon nga ngilad ang mag-Japan kana rasang mga tao nga wa makaadto og Japan. Oo. Natural, kwarta gihapon adtuon sa Japan, pero dili ngilad ang magjapayuki. Uy, gamay kay uto ka nang moingon nga ngilad ang magjapayuki. Murag ikaw, Monarch, judgmental ra kay kastanan. Pero noon, di sad ko makabasol. Labi na ka, di ko makabasol nimo kay ang ubang mga babae good, moadto na gani og Japan, magbinuang man sad good. Pero dili gyud tanan ni atog Japan ha, nagbinuang ha. Depende gyud na sa babae. Og joke ra, uy, di ko moadtog Japan, uy, anhira ko dinis Pinas. Tempa, good. Asa lagi kang dapita? Kay bisitahon ko ikaw. Bawal ang Visheta Day, bawal day, bawal, sorry. Nakawayan ka din eh? Perting ko yun na. Hala, uy, karon pa dyan ko makapuyo og sama ini kanindot ay. Sa usa ka kwarto kitang duha ang tupad. Aron may resulta dayon ang paghatag ni mo na ko, anak. Okay. Gusto ka maligo? Oo niya nang taod-taod. Sige. Muna ako kaligo ni mo. Nisod si Rafael anang kalikuanan nga pildo ang bumbong. O makita ko siya nga maligo. Hala, uy. Mura magulitaw ning tawhan na. Likuan pa man og lawas. Gratis siya ni si Rafael, no? Kay may abs pa man. Ana, ay, nagsugod na siya kaliko. Nag-shower na siya. Hala no. In fairness, dili mahimong balibaran nga hatagan ko si anak kay di man siya mailhan nga gores na. Nga 55 years old na ni si Rafael. Pahalag 55 na siya, uy. Ang importante ang kagahi. I mean, ang 3 million. Yahay, pamati sa kong lawas na kung nakaligo na sa dili pa mahitog. Sige, katog na. Dili pa. May buhaton pa ta, remember? Sige na. Ikaw na si kaligo nga to. Asa man ko maligo? Diha? Usaray kaliguanan din eh. Kana ba? Kana ra. Makakita kang maligo ko. Ako nga naligo, wala ka makakita. Nakakita. Sige, kaligo na. Aron makabahos ko. Hala, nakatug na si Rafael. Nagkakuk naman na siya, eh. Pero may noon. Wait na ako. Makinay lang ko aron dili siya makabantay nga human ako kaliko. Mana kang kaligo? Kuya, wanak ni mo. Human na. Imo kong gigakos. Saan man nato pagbuhat og bata? Kung dili ko bugakos nimo. Rafael, look imong bungoy. Feel ang
First time pa ni no? Ay noon. Sobrang magayon ba? Rafael, kilo ka. First time pa ni... Sakitan ka og lamian ka ining ako ron. Bulitas man eh. Bahala na lang, may. Ang importante nga makahatag ko mo. Kung ako ang 3 million ng isaan nga bayad. Ako giinis. Ikaw tabi. Sakit, pero sige lang. Review naman. Juvie? Oh. Ikaw ba kini? Monarch? Mabdus ka? Ako na magkagtiyan. Oo. Mabdos ko. Bakakon ka. Mao ba kini ang giingon nimo nga racket? Oo. Ha? Racket din ako. Nga magpamabdos ko. Ug ako ning gibuhat aron mamahimo kong milyonarya. Gibayaran ko ni magpamabdos na ako ron. Dako ang gibaya diri nako. Bakakon ka. Bakakon. Mura kag video key machine. Nga bakak ang ihatag nga score. Nga? Wala no? Ngano kang apil ang video kay machine? Nanganakit ko sa kabatang lalaki o sige pangandi ni Rafael. Swerte gid niyang lipaya ug ang 3 million nga iyang gisaad nako nga bayad, yang gihimong 5 million pesos. O, di ba? Instant millionaire nga akong dating. With sa patalim lang ang peg. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bonnie, ginaingon, kitang mga lalaki nga adunay apan sa atong lawas, nga sama nako nga usa ka kimpang, nga mauwaw manguyab. Dili ko dahi taangay nga ma-discourage, kay makauyab na dahi gihapon ta og babae nga gwapa og atong maasawa. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Bao banak, nakagusto ka ni Asun nga anak ni Bibang? O lagi unta tay, Ha? ibugay ko ng asun, pero mauwaw man ko nga manguyab niya. Timpang gud ko. Duni apan ang akong lawas. Ug sigurado gid ko nga di ko niya sugton. Mao na nakaparat ni mo do. Kadto man gud si aning nanay nimo, pataka man lang gud og ing bisan unsa na lang diha, bisan unsa na lang gud unta ba? Yang nga ikaw kuno nagao dito sa sud sa intian, pastilan oy. Nya gamay ang usa nimo katiil, pero ang imong buhi ako ubong ko da. Mo grabe ka dako. Bahala na lang unta to gamay ning ako atay. Basta di lang ko kimpang. Paita ning gining inaani oy. Gaw jinggoy. Ako na pagkahubon. Ay, pag doon nagpati, ay, pag miyam yung babae, kaya doon namin yung babae nga masugot sa mga lalaki, misag doon ay apan, niya, butan lang. Si Ason lagi unta nga akong naibgan gaw. Pero klaro kaayo nga di ko niya sugton. Ay, sasayan ng aso eh. Klaro kaya bastiron ka na niya. Ako gani, bastiron galing ko na niya. Pilian naong nang nabayhana. Di gustong laki mga doon ay diferensya. Ako naman sa diferensya kay Lias nga gum sa tig-ilong. Gusto lalaki dato niya, pobre biyata taon. Oh, kung maugaw, kinsa may akong panguyaban ha, gaw? Ay, Milay. Choice Milay gaw. Bakit nagsugton ka na Milay? Si Milay? Oh, sige. Suwayan ako panguyab si Milay. Ay, pastilan ni mo ba ni, oy, di taong ko masugot ni mo, oy, kimpang manggog ka. Suwayan lang ko, day. Bisan kimpang ko, pero ako mabuning tinaguan ako. Day, istoryahan man tani mo binutbot. Wa ka man gani makapadakuan ang usan nimo katiil ang imong tinaguan na banuon mo idako. Tinuod bitaw, day? Usa, sige na, day. Sugta ko. Nagi kasubo na ko buni, uy, di ko gusto nga makauyab og kanang lalaki ba nga gamay og usa ka tiil. Mo nang pangita na laglaing babae ha nga mosugot nimo. Basta kay ako, di ko nimo buni, di gyud ko. Day, Milay. Ayaw gilak, uy! Sabag ka, uy! Bisan di ka pakimpang, di ka man yun makasiguro nga sugton ka ni Milay.
Mas maayo gitong di kimpang nga lalaki tayo eh. Musa, di na ako tingali manguyab eh. Di na ako manguyab. Baka lang di ako makatila og langit. Ay, ako pa ikaw nung kistingig panguyab nga ason. Masang iya ka sugton. Nasamot. Ingon na ba ito gaw jinggoy nga. Ilian ko nung kayo na si Asun. O magani ko nung siya sugtas si gaw jinggoy anak. Ba't sa kaignaw nga igagawa mo? Ay, ikaw wapo man ka. Ikumpara natin imong igagaw nga ba't mo nung tiil naman ipulinsan ni mo imong pagkimpang taon, tiil naman ang taon dong unsa ka man. Uy, Maayo ka, tay? oh, Nga akong suwayan og panguyab si Asun? suwaye! Maayo ka, tay? Suwaye lang god, panguyab sa ason. Unsa ba ka? Uy, huwag kayo mawangi mo kung dili ka niya sugtong. Mayaman og mapiso ka dili ka sugtong. Unsa ba? Uy, Sige, tay. Ako nang hunahunaon. ngayon naon, mister babagon nga naon taon. Uy, unsa, diretso pa uyab. Aron may bawan dahil ni mo, kung sugtong ka ba o dili? Unsa gaw? Halagi ko, ano yung sarap na kong nga tabi-tabi, tapos gawas, magbogan ko sa asun sa uyab. Ako ka gaw jinggoy, no? Suwayan ka na kong panguyab si Asun? Oh, tuga-tuga, nagbogan mo yung asun, uyab niya, tarong tao to, may itong lawas, wayapan, niya may tsura pa, ikaw magano, purbida, di no ka niya bogan, kaya pa mo uyab ron. Pero klaro kay bastiro na kana ko yun, unsaw kay. Gwapo man ko gaw. Tiil ramay diferensya na ako. Busa, tistingan ako gaw nga og panguyab niya. Oh, sige. Ako ingno nang iyang mama nga mamisita ko sing anak nga si Asun. Bahala ka. Sige, suway. Total, preso mo yab ka. Tistingi ka. Pasili, balibat sa sutaw niya. Iyak ang sugton. Oh, mau ba? May okay na nga ni ason nga mamisita ka ni ason karong gabi eh. Utay. Ay. Busa, mamisita gid ko niya karong gabi itay. Kana! O ni gusto. Tisingi lang gud. Pilipad sa pobre. Kung sugton ka di ay. Suwayan lang nako tay. Age. Kay ibu gid kay ko ning Asun tay. Nakagusto gid ko ining babayana. Ikaw manggod ay ni Boni. Gitinood ko ni mong muanhi ka da. Suwayan lang nako panguyab si Asunang. Basin pa day nga maluoy siya nako. Bueno, din ikauna kay atuon ko sa ason. Pabuta dinis may sala, Boni. Mama, sad, uy. Ina ba nagipadayon, uy? Di ko masagot anak niya. Gamay kay nang uso niya katiil. Kamay mo ganin ng usa katiil niya. Samot na iyang tinaguan. Maaman bitaw nga gibuwagan kong akong uyab kay gamay. Di ko kinahaglalalaking gamay ra, uy. Ay, suwayil ang nasbunin ako'y. Kay sumabay nas mga tabi nga akong nadungog ang mga lalaki nga kimpang dakog kuan. Mau ba? Sige, good. Suwayan og sugot, ha? Kita bitong katag, ani. Salamat day nga imot ang kong gisugot. Sangko sa langit ang akong kalipay nga gisugot ko nimo. Ay, nagkalipay o sa diha, uy. Ha? Bueno, ugma, manorita. Pero di ta magkuyog, ha? Panglakaw. Kay mauwa kong magkikuyog nimo. Kimpang baya ka. Mag-abot lang tas downtown. Sige day. Ugma, mag-abot tas downtown. Mag-date day Asun. Sige pa, Bonnie. Pangalan maayo. Bonnie. Huwag ko na mag-prep. Ayos kabayo. Oh, kimi akong gipanto. Kako ba? Ron ka na ko kay kahayang tangkapi. Hinaki mapaut ako. Mapaut na Lagi ay biskuit. Balik mga paut. Uy, Bonnie, ikaw na ko pakasan. Balag ka magtiil. Matadak ko.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wilson. Ginaingon, unsaon man ang uyab nga buutan kung daghang sang batasang tinaguan. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ikaw ang akong nagustuhan, Olivia. Gawas nga gwapa ka, buutan pa gyud. Salamat sa imong pagdaig, Wilson. Pero, unya na lang takasabtan ha. Ngano man, Olivia? Basta. Sige. Paaboton ko ang imong desisyon. Kanus ako nimo sugton. Ay, kakapoy ba ining gwapat ah? Ilom da ay consited ka sang anak ka kada. Tinuod man na mo. Kung dili pa gwapat ning imong anak, dili kadaghan ang manguyab nako. Siguro alang yun, Olivia, nga papunta kas buutan nga lalaki. Syempre, of course, mama. Mupili siya kog lalaki nga ma-under nako. Unsay nga? Nganong sa kadaghang babae nga kana mo gis Olivia imong gustuhan son? Kuan mong good pa, kaning siya may gipitik sa kong kasing-kasing good. Onya, ibaliwaan lang nimo ng palultihon nga bisag unsa siya kagwapa o kabuutan, do na siya tinaguan. Pa, ayaw ninyo hukmi ang tao nga wapa mo swito. Mao na. Di hukman. Kung mao na imong pulong do, suituhan sa Olivia una kang pagkasal niya. Kigang papa, kasal man dayon? O ba gani ko sugtan ni Olivia? Wapa niya. Mayang gabi ini mo nang. Mayang gabi isad ni mo, Busyong. Naas. Unsay ato? Naas Bolivia nang. Naaman, nga naman unta. Nangutan na lang ko nang. Tuod, nabatan ni nang No. Chocolates? Nang. Maayo eh. Salamat ini ha. Nindot ni da kay dark chocolates. Paborito ni nako, Syong. Time pa, ako imong panguyaban do, Syong. Ako anang. Paliho ko hatag ni Olivia nang. Para iya man nang. Unsay ngan? Iya na nang. Daw, Roy. Abi na ko para ako ni. Imo mangong gitunol. Ako pa imong panguyaban. Pwerte. Byuda naman ko. Sorry na nga. Gahi na kang latan taon. Ay, di, may mag-pressure cooker ko nimo. Madapan eh. Putang si Bina. Salamat na lang. Mahal ang pressure cooker. Atun lang ko nang ha. Ihatag ng chocolates ni Olivia. Ayaw na ka na lang ha. Sige, ato na ko nang. Ay, yabas Busyong. Abi na ko, ni Asya makagusto na ako. Sa akom din ng anak na si Olivia eh. Dawatan na, Olivia. Karong gabi dagon ko akong sista. Og haranahan ako si Olivia. Basin, sugto na ko niya karong gabi. Mo ni akong baton. Nang, naa si Olivia? Mamisita ka sa akong anak, Wilson. Unta nang? Nanguyab na kaniya? Unang, pero wapa ko sugta. Naunha na kang Busyong. Ha? Unsa nang? Makabungol yun yung mabastid ha. Matod ko, gisugot na sa akong anak si Busyong. Unsa? Kano sa alang nang? Ganiha pa lang yung Townsend. Buntag pa mang mianhis bahay si Busyong, hangtod nang nahapon. To nanuroy silang duhas Olivia. Nag-celebrate siguro to silang duha. Ang hilak-hilak ba ka diha, do, Wilson? Gibuagan kang Lorita, do. Pwede. Hoy, daw. Baan ba? Ay, pamugos imong pagalingon tao. Olivia, oy. Taghang nagsaya niya. Unsak ba taon? Tagan lagi pa, pero si Olivia nga akong gimal. Ay, sa ako nang giingon ay pag binugo, ay naunsa ba ka? Di bang bugo pa? Kining akong kasing-kasing ang bugo. Kung anong sa kadaghang babay. Si Olivia man ang
Nakapasa kayo ning akong kasing-kasing. Nasa ni mo eh. Tana, pagkapasayaw sa mong kasing-kasing. Hilom niya ay! Ang ngay mo hilak do. Ay, sus, abot lang ni mo. Ay, hilaki na mo ba yung gusto ni mo do, ha? Kay kung may gusto para di mo sa Olivia, ano naman na yung kaniya sugda? Be, kaya naman! Ako itubag sa iyong pangutana. Ay lang tubag diha. Ay lang pangutana. Ay lang tubag. Ay lang pangutana. Ay lang tubag. Ay lang tubag. Ako itubag. Ha? Kay nga no mga wakasugta do. Tungod kay pobre ka, si Busyong gisugot kay dunay auto, may kwarta. Karon ako sabot ka ganung wakasugtang Olivia. Nganong wa dawata ni Olivia ang imong gugma, ha? Gusto na ba? Gusto na! Samutan man nimo ang kasakit nga akong gibati. Drama gid boy. Karon dayon pa. Oh. Kung anak ko, nga kalimtan ko si Olivia. Kana! Si Olivia, magkasugat mi duwa. Sige akong buhaton. Mauwa mo ganiya. Wilson! Olivia. Asa magkapaingon, uy? Tayo ba sarapod naglikay ka na ako? Likay? Baman! Nga naman ka. Wala lagi ka managay na ako. Basig masilusan ko di Busyong. Ha? Kaya nga naman? Kuyab naman mong Busyong. Kasi nagingon. Imong mama. Hala, oy, joke na tong mama, uy. Ha? Gibinuangan lang sa kong mama. Ingon bitaw siya nga gijokan ko no kaniya, aron masukod ko no niya, kung tinud-anay bagid ang imuha diri nako. Tinud-anay, uy. Okay mo na, sakto si mama na ako. Ha? Unsa ipasabot ni mo, Olivia? Wa mo relasyon ni Busyong? Wa. Unsa? Mainuon! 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 Uy, iko, oy! Alam mo pa kasi kasagtabil na kayo ni mo, ha? Ay, sorry kayo, Olivia. Nalipay lang ko nga wa mo relasyon ni Busyong! Sige magkakubirtimi, no? Bertay mo permi, atiman na ng lawas ni mo, ha, Wilson? Ay, kuwan pa, parenes among pagminyo unya ni Olivia pa. Okay nga naman eh. Hagbay ra pa? Mag-unom na mi kabuwan. O kining pagsigig overtime nako para ma-promote ko pa. O para kining tanan kang Olivia. Kami, wa na lang may labot imong pamilya, no? Aw, labot yapon mo pa. Asawa na kay Olivia. O bala na ko nim. Swerte kaayo ko. Nganing swerte man ka? Ay, gwapa ka. Buutan pag yun. Unsa man, ganahan kang pakusgan ako ang kabugnaw sa kuning hotel? Ayaw na, sakto na na. Olivia, kadindot imong lawas. Unyak nindot? Lami kayong kakson. Ug liguon ka sa akong mga hawk. Kay nga na di ay ng imong mga hawk. Tubig, sabon ug shampoo nga imo man kong kalikoy. Oh, mas maayo pa. Magdungan ta kaliko. Magdungan ta patungod sa shower. Tananaw, pasanaw. Sige. Kabugnaw sa tubig. Bugnaw bitaw. Gaksa ko, Wilson. Olivia. Grabe sa dalian. Dalian ni Barug. Kita magupos imong lawas nga uy sakot. Tukyan ini. Kuha. Tapi ang dagpatay mo. Masagit mo. Kini, ganahan kang ikapon mong mani. Kapay niya masig namin. Anong panangin? Watang tanan ka lang at paut. Okay. Tungad mo. Gago ay pagpantayin. Basta kung tanaw sa imong reaksyon. Ano ma? Ay, masamot ang akong... Mas kung ano mo, Olivia. Sana.
Mga na ta, gigutom na ko. Mag-order ko pagkaon ining hotel ha. Mag-order? Ano day ko? Ano ko? Kinsay nakauna sa imong pagkababae. Dili Ah. naman di ay kay Virgin Olivia. Kinsay nakauna, ha? Si Bosyong. Usa? Sa imong kagwapa o kabuutan, nakahimo kag pamakak nako. Sus! Di malasa gud ako, eh. Pay! Basilo ako. Basilo ako. Dili na virgin si Olivia dihang gikasal mi. Perting di malasa nako. Nakaasawa ko di na virgin. Mao to listeners no, atong Palamay Drama Compilation Part 118, ginaot nga nalingaw mo listeners sa atong gina-upload karon no. Ug akong pasalamatan no, katong tanan ka comments ako. Salamat jud kaayo sa inyo sa inyong kanunay nga pag-comment nga mao jud na ato ang ma-appeal no sa atong pag-intro vlog. O ako ding shout out no, tanan ka comments sa to shout out na to. Shout out na ko si Dilsam99. Shout out mo dia sa Hong Kong. Shout out po na ko siya si Reggie. Si Oscar Abidog, shout out niya sa Karkar, Cebu. Shout out po na ko si Virgilio Balanay diya sa Surigao Sur. Si Ma'am Belvina Tapalis, shout out po labi na sa iyong pamilya na karon sa Butuan City. Si Ma'am Rachel, shout out po na ko. Si Marlon Royo, shout out niya. Si Jod Plastico, shout out niya Jod Plastico diya sa Bohol, no? Si Jeffrey Mano, shout out po si Bit Libra, shout out niya. Si Laila Ciudad, shout out po na ko si Palmiro Susit. Shout out po na ko si Mary Grace Pamugas, no? Ug labi na sa iyang pamilya naapod sa Butuan City. Si Mario Libre, shout out po. Si Rumi Boy, shout out po niya Rumi Boy da sa Misamis Oriental. Ug iyang amigo nga si Munsing. Shout out no. Si Annalyn Bruni, shout out po. Si Lucy Silma, shout out. Si Bobby Carrell, shout out. Shout out po na ko si Nila Dayano, shout out. Si Cristalio, shout out. Si Lynn Basil, shout out. Brian Ortigal, shout out. Si Jod Plistico, shout out. Si Kati Bando, shout out po no. Nainalimtan ako diri no. Minahal ni Rachel Manuel, Gerald Ivora, no. Shout out mo dia Gerald Ibura kang Rachel Manuel. Ug mao to mag-sinners no, tanang ka-comment sa tuwa. O atang-atangin lang pud mag-sinners no, mamawi ta mag-sinners sa kay medyo nalangan jud tag-upload mag-sinners no, kay nagbalik tag-edit mag-sinners kay copyright jud siya no, di jud na to maapas jud. O akong pasalamatan no, tanan jud tanan akong mga listeners, salamat jud kayo sa inyo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama. O ang atong part 119 atang-atangin na po ninyo no, mao na po atong isunod. Tapos atong handumanan ato na po tong isunod og upload no. O gusto mo na akong listeners, daghan jud ka salamat sa inyo